Epektibo kay nga ako ang mga vitamins para sa mga babae. Butang ko ni dire kay di pa lang dugay, mga pila pa lang kasi mana ang ako ang natambalan nga ako ang gitugsukan daan. Ang problema nila kanang di ka anak. Pero ari na ko muduol rin sa ko ang red house nga ako ang tambalanan. Basta kay imposible di ka anak. Butay dugay-dugay na kay mga simana na sa nagway nagpatambal na ko. May gid unta og naa si makapatambal na ko rong adlaw ug karong simana kay para nga makatugsok na sa ko. Pangalan pa lang daan. Puting epektibo ha. Putong tugsok. Buhay di ka anak. Ba't sa bugdoon ako kay kining mga tambala? Di ka ni sa enlaing mga dapit. Usak ko lang kawiris-wiris. Ang babay kanang dili ka anak. Imposible. O akong mapaspasan na nang paspas nga tambal nga gikan sa enlaing lugar. Inig humagpaspas. Toksokan. Imposible di ka anak. Ang katong mga gagmay bangag. Kaya ako bisig gamay ra. Pero mo kulit ni. Mudak ko. Why imposible nga di anak. Basta mo do lang sa ko Maghuwat-huwat man ko. Asam bana. Lab! Oh no. Ay, gilayasan dyan ko sa buang da. Ma! Ma! Ano yung ito diri, ma? Wala ka kita ni Agi si Junjun diri, ma? Wala man. Nagkaan gitak mo ka. Nilayas si Junjun, may ako gibian na kaya dito ako nuko ka anak, ma. Ma, ang sama na, ma. Ay, wala kayo. Kaya ba, ma, asa ta para pwede maka-anak mo ba? Ayaw na kayo na. Dahil mo na nambal. Oh Ha? no. Asa man? Dito sa ato, ulahan dito barangay. Kaila ka? Kaila ko. Adto na tumana din Oh naman. my Yan God. dito ka na nambal. Malugsong kay. Dito sa gisingan. Oh God. Tutong tukso. Buti manugso kay kuya sa kanya totong tara tumana. Dili na. Datong di ka siya, di ka anak ato. Nindot kayo ito manambal siya. Oh no. Asa mi de sigurado ka ma ha? Ano de mong gisulti? Tinuod lagi na. Maka-anak ni ka na. Ayop sabat Junjun na ha. Ay, dili. Kung sabak lagi. Bantay jud ka. Oh my God. Ko kala ka mawala pa. Ay, ilan balay mo na yung balay? Mao din na yan. Oh. Tara ma, sige ma. Ilan balay? Ayo. Oh. Tukso. Oh my God. Dayon. Ay, sa problema ni. Anak, tukso balik ka anak. Ha? Dili sa kanak ako lang patambalan mo. Sayon ra kay na yun yung problema. Hadi ka na. Lingkod ba? Ikaw na lang, kamon Oh mo, diya my kay mo. God. Diya ka na, mag-istorya mo, diya kay mo. Oh God. Para makaanak ka. Sige, maway problema man. Sige na to mama nimo kay nung nga buhi pa to para sa ilahang balay. Unsay problema nimo inday? Sige, gag chance pareha ra ba tagahit. Dito ko nang tutong tagsa. Oh. Di lagi ko kanak lagi saon man na. It's very easy. Kini mga tambalang. Mao ni siya mga tambal nga gikan sa gawas nga lain-laing dapit. Usara ka. Anak. Dayong maayo ra ka ni. Unya ang usa gyud ang number 1 nga last na kong tambal nimo. Para makaanak ka. Pila na ka tuig nga wa ka anak sa imong bana? Tulo na. Tulo! Sus! Kanang lawasan nimo. Ug diri pa na nako. Usa ka semana, buntis pa ka, triplets pang gawas. Ningon anak ko mo tambal. Sigurado na ha. Sigurado. Nya okay na. Okay na. Wala pa, di pa naman okay na pa'y last nga tambal para nimo nga sigurado yung makaanak ka haron ang imong bana. Di ka mabiyaan. Sige unsa una. Mo na to para ni kuli ato na ako anak. O sige, ato ta sa ako ag yung tambalanan nga Oh no. kanang sikreto. Asa na dapit. Dire. Diha. Unsa man ni? Dire, asus. Mao ni sikreto na kung Unsa diingon man mo. ni? Mao gani para nga makaanak gid ka. Gamitan din na to kutsyon. Para kusog mo bounce. Sige sa man. Mika. Mao na ni. Sama na ay. Nako mga gani sa kuha na ana gani. Wag gani kanak ka na pa ka. May kayo mo pamod. Ano nagdini mo pamod?